Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Ako siyang hinginlan. Kung maunay makatagam niya, buhata ma. Dili ba magsakit ang imong dughan? Oh. Tingalig siya na karon. Nyaon sa may angay na kung buhaton ini, ha? Ako na siyang giingnan nga magpabilin ko uban ni Alma. Ako nang ablihan ang pultahan. Sige maablihan pultahan. O kung si Ronel man, ayaw siya paduulan ako. Bahala na. Ako nang ablihan ang pultahan. Sa man ang imong dama. Ang driver di ay, og nagdaog pagkaon. Hay naman ang driver. Ako nang gipapauli. Magunsa pa man siya din, he. Inig-ari niya ugma, ipadala ko lang sab ning iyang gisudlan nga pagkaon. Nganong nagpadapa man jud nagpagkaon. Uy nga, doon naman ko'y rasyon. Ug mahimo ka masab nga mong palit og pagkaon sa kantin ining maong ospital. Ay, mas maayo magod nang magpahatod ta aron menos gastos. Nagbilin ba yung kwarta si Alma, ma? Ha? Uy, Ma, may nanuktok. tingalig ang driver ron. Kadiyot kay akong ablihan. Nanganak na dahil Snoopy. Jack? Bahay mo makasod? Gusto na kong mangumusta ni Nobit. Kuhaan ka ng luya pa si Nobi, Jack. Dili pa siya angin mo dawat og bisita. Gusto lang kong makakita niya na. Jack, utang buot. Papahawaya o na si Nobi. Pero ako siyang sultihan nga miduaw ka niya din eh. Excuse me? Oh. Kinsa ka? Doktor ko din sa ospital. Diba? Nang, nga nung may diretso mo to siya sod, ha? Hilom, uy, wa ka makadungog. Usa to ka doktor. Balik lang unya, ha? Papahawayan lang una nako si Nobi. Pero imo kong pasudlo nang kung mubalik ko, ha? Oo. Kung ligonas Nobi. Sige na, sige. Tumanan ka na ako. Basta doktor tong mikalit og sod, no? Doktor. Oo, Jack, uy, doktor to. Sige, sige. Mubalik lang unya ko. Ay, salamat. Nganong may anay man ka? Gikan ko sa nursery. O nakita ko si JR. Kinsang JR? Ang atong anak. Wa kay katungod nga muhatag og ngan sa akong anak. Nobi, Ma, siya si Ronel. unsa? Pamin ako sa imong kamot. Ah, Ma, nganong mo amin man ka? mublis ko. Ikaw gud ang mama ni Nobi. Wa kay labot niya. Wa pagyapon ko diay ni mapasaylo eh. Lisod pa sa iluon ang iyong kipuhat. Imo kong gibiyaan sa ere. Wa ko masayron sa akong buhaton. Kung wa pa ko mamabdos. Kumpiyansa ko tungod kay fertile ka ni atong higayuna. Please Nobi, ay nagkasuko gud. Dili maayo sa parehas nimo nga bag-ong nanganak nga mangisog ka, nga mangaway ka. Biya na din eh. Ayaw gud kog hingin ligod. Wa pa gani ko matagbaw sa pagsudong nimo. Papahuwaya lang una si Nobi. Mahimo man nga di ko makigsulti niya. Uy, Unsa to yung magisampit sa akong inahan? Mama, Abusado man di ay ka. ha? anak, ayog palabi sa imong kasuko. Tingalig magbughat ka lang. Kalma lang, kalma. Panawag og gwardiya ma. Ug paggawasan ning usa ka impostor. Ingna nga dunay nagpakaaron ingong doktor nga misod dinhi.
Hoy, Chokoy. Ah. Sa baka wa ka makadungog? Ma'am. Ay, doon na nakituyo na ko, ma'am. Wa ka makabantay sa akong pagdool nimo? Nakabantay, ma'am. Unya nga namang utana pa man gyud kag duna ba ko'y tuyo nimo? Kana kay gidool ti ka, duna gyud ko'y tuyo nimo. Sorry, mama. Wa lang dyan ko makabantay sa pagduol ako. Unsa man, ma'am? Doon na kay sugo na ko. Ay midool gani ko nimo, duna gyud ko'y isugo. Kadiyot ra gud Chokoy. Unsa pa nahitabo nimo? Wa man. Unya lagi, nga nung wa man ka makabantay sa akong pagdool. Ano man good, ma'am? May slim man good ka, ma'am. Oo. Abi na kong kisang siksiya ang miduol ako. Paghilom diha oy. Ulug-ulugan sa tani mo da. Ipalit ko sa akong maintenance. Oy, okay kay, ma'am. Unsa ganitong maintenance mo, ma'am? Ay kanagong reseta nga akong gipauban sa kwarta god. Mao na imong paliton. Oo, day, ma'am. Mao, day. Sa bagay problema nimo, Chokoy? Kining... Si boss lagi, ma'am. Siya, gito ako nakita. Diin lagi. Kining... Ato na ko, ma'am, eh. Oo. Oy! Hoy, Chokoy! Hoy, nagpurol ka lang, oy, amaw! Unsa pa may magidugayan din eh? O pagani ko matagbog sinudong nimo. Ma, atuan na gud ang sikyo. Pagawasan ni impostor. Paita eh. Imo na mahinuon ko nga na nag-impostor. Dili di ay. Nga nagpakaaron ingnon ka man nga usa ka doktor. Ako ning nahimo tungod sa dako na kong tinguha nga makakita ko nimo ug sa atong anak. Wa lagi kay anak. Nobi. Ay lang gud ka suko gud. Okay, sige. Mugawas na ko. Ego na nga nakakita ko nimo. Ma, adto na ko ha. O trangkahi ang pultahan. Trangkahi ang pultahan may inigawas niya. Adto na ko ma. Alam patakag pangabli kung way manuktok. Ayaw pag-anad og sampit na kog mama. Tingaling magtuo si Alma, nga gikonsinter ko ang nahitabo ninyong duha ni Nubi. Ay lang ko pugni nga mutahod ko nimo. Unsa may katarungan sa maumong pagtahod, wa ka man di ay mahigugma sa akong anak. Doon na naming anak. Nagpaabot na si Nubi sa akong pagbalik sa iyang katre. Sige ma. Trangkahi lang ang pultahan. Ayaw pasag disnubi og ang among anak. Tuan na. Ay, dugay kay may biya sa pultahan. Nagmahay ka nga nung imo siyang gipagawas. Wa ko magkasabot sa akong kaugalingon, ma. Karon pa anak, kinahanglang ligunon mo na ang imong huna-huna. O kung mo desisyon ka, iapil pag huna-huna ang imong anak. Ngabaan di ko ni Alma. Kung ibaylo ko siya ni Ronel. Anak, ayaw kwentaha ang karon lang sa imong paghimog desisyon. Iapil na ang imong anak. Gusto kong magpuyong normal ang akong anak, ma. Pero unsaon? Nobe, Wa mahigugman ako ang amahan sa akong anak. Natawo siya tungod lang sa kaluoy. Tungod lang sa iyang tinguha sa pagtabang nako. tingalig dugay na siya nakailan nimo. Og iyak lagi panidan. Bisag unsaon ako sa paguna-una. Kausara gyud mi nakita. Kadturang iya kong giluwas gikan ni Jack. Wa gani ko makaila sa iyangan. Ug ang ikaduha na mo pa nakita. Kadtunang dito na sa klinika. Unsay imong kalibutan? Usa may gusto nimong palutawon, ma. Nga may pagbati siya ni Adto sa una pa lang niyang pagkakita nimo. Imposible. Dili ko siya ipaila nga amahan sa akong anak.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!